si Sheila, ginaingon, kung dili mawagtang ang ginadiling drugas, magpadayon gihapon ang mga adik sa kalibutan. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ala, unsa man niya? Sige naman tang makabatig buto-butos armas. Oy, Ay, Heinz Patrick. Wa man na uli sukad gabi pa. Ay, pastilan. ngano man di ay? Dagang adik ting atong dapit nga gipangdakop. Ang duha ka pulis, gigukod si Patrick. Unsa? Ginoo ko. O pamusudin ni si Patrick sila. Wa man pa. Wa makapas na akong doa ka polis nga nagdakop. Mga dagko kay tiyan! Anhila ko matago niya sa Bandon Building. Probeta, no? Di kong pasaya-saya kay init pa kay Kos, mga polis! Tuwa ni Patrick ang butang. Daghan to nga nasa bagay ang gidala. Ipangripak nato. Unya busing, usaon man nato nga usak si mana naman siya pakita nato. Ang animal. Gisulo nato niyag baligya. Ay, paita bayas balita sa newspaper o sa TV. Pulos patay. Pulis nakapatay og adik. Adik na nulis. Gipusil patay ang gitulis kay nisukol kini. Hay, ingon pa kay menos na ang patay. Daghan man lagi. Ay, si Patrick. Wan agad siyang pakita nato. Kinsa na? Kadiyot, na. Kinsa man kaning wa man mutubag. Ma! Oh, Patrick? Kusing kwarto mo! Ha? Ay, sulti, bisan kinsan ni uli ko, ha? Tago ako! Unsa? Sige naman! Suba, ang... Patrick! Oh, pita! Pinapapasa mo itong tawag ko yun, oy! Nak, surrender na lang. Gipangita na kas balaod. Ya, okay na mo, mapresto ko ba, ha? Mas may nang mapriso ka, Patrick, kaysa mamatay ka. Tiyan na, oy, bida. Dangog pa ko salwan niya, mapresto ko! Nakyam-yam. Dini ka sa sala, ha? Ayaw pagawas. Palitan ti kagatas. Balik ka dayon ko, ha? Okay, Mama. Makuha ko dress ni mo, Barbie, ha? Kailisan ta ka. Hala. Sira mo tangan, dami. Yan, sira mo tangan. Oh, Uncle. Ilisan na ako gatas si Yam-Yam. Ay, pertig yung mahalas yung gatas. Ay, stop signal na. Malabang na ko. May kinagduwa ra ka din sa sala, Yam. Ha? Aon sa man katawan ti kag gatas, nak? Yes, Mama. Sige na, higda na ha. O katog na, kay manghugas ko sa mga plato. Oh. Yam-Yam? Yam? Ngano, Mama? Anong nagpuwa ng imong panty? Yam-Yam, sultihi ko. Nganong may puwa man ang imong panty? Ingon man si Uncle Patrick. Ngayam, ayaw patlihok. Ni si Uncle Patrick ni mo. Oo, diya sa kwarto nila lolo o lola. Sige, buhat ni Uncle Patrick ni mo. Ha? Iyang iikap akong chuchu, Mama. Kanya, sakit kaya yakamot. Animal, kiti pangura. Kimulistihan niyang ako kanak. Unsay nahitabo kang Yam-Yam sila? May dugo ang iyang panty pa. Ginoo ko. Kabata pa niya nga gidugo. Mapa, matod pa ni Yam-Yam. Si Uncle Patrick ko nun niya doon ay gibuhat nga. Nga? Unsa? Unsa sila? Di uli din si Patrick. Ang timing
ngawa ko din kay nagpalit kong gatas ni Yam-Yam. Oo. Doon ako sa ospital ang bata. Ma'am, may samat man ang kinataw sa imong anak. Maunay nagtuko. Gano man ni ma'am? May nagbinuang sa bata? Doon na, Dok. Ang akong mangod na adik. Asa? Kinahanglang ipadakop siya, ma'am. Luoy kayo ang bata kay may aksyon naghubag ang iyang samat sa kinataw. Ay, Bagyo! Mga pulis! Tuloy ko na! Uwi pagsukol, ha? Sir! Bidawa mo makuha na ko. Ako'y da! Hop na! Titigin yung ibuhat, sir, ha? Sikit na itong yung marmalay. Oh! Saan ko ni buwi na? Sabi ni! Pulis brutality! Yun eh, ha? Klaro ka! Pulis brutality, bitaw! Buang ka! 5 anyos imong gimolestiya! Imo yung pag-umangkon! Ha! Buang ka! Sige! Ipasakay sa bumil! Oh! Oh! Inaya ko! Kaluoy ni Yam-Yam. Nabiktima sa siyang uyuan nga adik. Salbahis, anak ka. Nganong inyo ba siyang ipatago sa inyong kwarto, Mapa? Pasaylo ami sila. Naadlok manggod mi nga madakpan sa pulis si Patrick. Mo ba? Unya? Huwag mo mahadlok kung babalaka sa mahitabo na to. Si Yam-Yam mo ay nabiktima sa usa ka adik. Sakit kay pamation pa, ma. Nga ang kaugalingon akong igsuon mo ini unay og buhat og dinautan sa akong anak. Hindi ko makadawat ini, ma. Pa. Kaluoy ko sa akong anak. Ganon ni Yam-Yam ang kauwawang to na sa iyang pagdako. Anak, sila. Sakit kayo! Kinuha ko. Yam, anak, unsay sakit, ha? Unsa? Akong chuchu! Sakit kayo! Unsa? Mamaayo ra ang samat ni Yam-Yam sa iyang kinataw siya na. May tambal na siyang itumar. Dok, naluhay ko sa akong anak. Unya, hain naman ang uyuan ning bata. Napreso na, Dok. Sa bisita na ko. Oh! Sheila? Ay! Bidang! Magpargaban mo! Ha? Kisay buang na itong duha, ha? Kisay buang pa! Tanaw ra mo niya! Tagtangi rin mo buwan! Tagtangi ko't busas! Kay magkitong na mo kung saon ko niya ako magguwan! Tagtangi! Sige! Hilom! Sige! Hilom, di ba? Hilom, ha? Pakurata tinulong ka sa mga piniriso na! Mamatay ka! Oh! Ha? Salamat intawon sa Ginoo nga nakigduwa na si Yam-Yam sa ubang mga bata. Thank you kaayo, Lord. Nabalik na ang kamalipayon sa akong apo, Sheila. Na okay na si Yam-Yam. Manginaot lang ko nga nakalimutan na ni Yam-Yam ang nahitabo nga gimolestiya siya sa adik niyang uyuan. Mao ito makasama ang kaagi ni Sheila din hining tulmanon. What's the style? Gimolestiya sa uyuan is style. Kini mo...